Nailhan ang syudad sa Canlaon sa iladong atraksyon ni ining nga Mount Canlaon. Sa mga bisitang moabot sa lugar, kinigayod ang matawag nga unang suruyanan, adtuon og kinahanglang makitaan. Apan taliwa ni ini, aduna pa di ay daghang nindot og makapahinganghang atraksyon ang syudad nga dili gayud angayang palabyon. Mao nga ang isyu karon ti mapasalamaton kaayo tungod kay among nalibot ang ubang bahin sa dakbayan nga siguradong madayig usab sa atong mga kapuso. Kalagmitan kung moabot sa usa ka layong lugar, unang pangitaon gilayon sa usa ka turista og dumuduong ang mga hotels ug mga pension houses nga maoy maistaran. Dinhi sa inanay ng nagka-progresibong syudad sa Canlaon, adunay mga pension house o guest house nga anam-anam nang mituyhakaw nga anda mutubag sa atong panginahanglan. Apan di lang kini katulganan ug kapahuwayan tungod kay nagsilbi usab kini nga atraksyon gumikan sa talagsaong itsura niini. Dinhi sa Daan Aquino sa Uptown Barangay Mabigo sa Canlaon City, makita ang usa ka pension house nga gitawag nila og Villa Jose. Sa unang tan-aw daw yano lamang kini, apan kung imo na kining sudlon. Imong madiskubrihan ang linahi nga dalit niini. Kung imong tan-awon elegante ang maong pension house, apan sayod ba kamo nga nakaminos ang mga tagduma niini tungod kay ang mga materyales nga gigamit sa maong guest house kadtong mga butang nga sa atong pagtuo dili na mapuslan kini tungod kay ang maong guest house ginama sa mga bato, mga shells, ug mga kahoy nga napunitan lamang. Pagsulod pa lang sa maong guest house, makita na ang pipila ka mga kagamitan nga gimugna gikan sa mga nagkadaiyang mga materyales. Ang lingkuranan nga ginama sa kahoy, kinsa ang magtuo nga napunitan lamang di ay kini sa tag-iya o gihimuan na lamang og paagi aron mapuslan pa kini og magamit pagbalik. Sa gawas usab gibitay ang karaang lamesa sa pamilya nga gigamit na karon isip dekorasyon. Aduna usay landscape sa mga bato sama sa volcanic rocks. Ug mga shells ang nag-unang gamit nga gibutang. Dinhi gigamit usab ang karaang vinegar container sa pamilya nga 30 na katuig ang gidugayon. Sa ilang kisame makita ang mga tinabas nga mga kahoy nga napunitan lamang usab sa tag-iya sa daplin. Ang main door ginama usab sa karaang kahoy o gipalambo na lamang aron mas makadugang sa atraksyon sa maong guest house. Sa akong pagsulod nasaksihan usab nako ang linahi nga paggamit sa mga bato ug shells. Pipila niini gibutang sa mga pader ug kisame. Kapis shell usab ang bida sa ilang mga bintana. Sa ilang coffee shop, makita usab dinhi ang mga volcanic rocks nga nakuha pa mismo sa Mount Canlaon. Ang tourism officer ug igsuon sa tag-iya nga si Dr. Marisa Blanco Cornelia ang miabi-abi kanamo. Dinhi nakahigayon kami pagtuyok sa maong guest house. Sa taas nga bahin, nahingangha kami sa linahi nga chandelier nga gihimo gamit ang mga baratong materyales. Even the one I'm holding is coming from the old mga drifters, wood drifters. Okay, and then the chandelier is made of round bars, iron bars, and then all this beads, crystals, and lumbang seeds. Sa sulod sa ilang mga lawak, puros usab mga karaang mga gamit ang gipang-recycle sa mga tagduma. Gikan sa ilang mga materyales nga gigamit sa sawg ug uban pang mga dekorasyon. The one you can see in the ceiling is the previous sa ceiling. Still the old
decorations sa ilang old house before, and sa ilahang headboard pod sa una, they use it as a decoration na pod as headboard kana siya. Bisan ang pultahan sa ilang mga comfort rooms, karaan usab nga mga gamit nga napuslan pagbalik. This is one of the sa door nila, sa ilang cabinet before. So, they see it nga, magamit naman di ay, so they just use it as one of the doors sa ilang CR. So recycle. Recycled na siya actually. Yan na siya. Ingon man usab makita ang mga scrap wood sa ilang terasa. Design this for visitors nga wanted to stay and see the volcano. So they put this an old mga trees lang po niya kanang wooden kwan na nakita lang po along this sa area sa Canlaon. Makita usab sa ubang mga lawak ang ilang mga karaang mga lingkuranan gikan sa ilang karaang panimay. Og kining makina nga inay ilabay na lamang, napangitaan pa og paagi aron maggamit. Gihimo na kini karon og lamesa nga maoy gibutangan sa ilang TV set. Ug ang nakapahugyaw ang maaninaw nga view sa Mount Canlaon gikan sa ilang CR. Ang tag-iya ning makabilib nga guest house ang mi-takeover og kanhi mayor sa dakbayan sa Canlaon nga si Judith Blanco Cardenas. Giangko niya kanamo nga damgo gayud nila kini sa iyang bana nga may taliwan na. Bag-uhay lamang kini na human kini gisugdan, unom ka tuig na ang nilabay. Ang mga materyales nga gigamit sama sa bato, shells ug mga kahoy, nagsilbi di ay nga koleksyon